kada birthday lagi pa ka. Makawalag stress, no? Kasi makawalang stress. Nasa ka? Gusto ko kang spaghetti nga lami. Naranas na rin guys kay kuhaan ka ng niuli lagi diyang ati. Pakahibog siya. Siya. Yan yung po diyang sa to yung ganyan na ka ng Wala ko na kung may banding-banding kay busy lagi ko sa kuya. Oo, okay. Si ate muli, manuipis. Inya na pamukoy klase yan na. Inya muli na po sa bernis na. Inya wala na. Hindi ako naka-absent kay makatambal. tambalan sa ni siya kay basig itong masango niya sa diyang Oh, sige, ikaw na po. Oh. Okay namang gunati. Maugla na lang. Maugla na ng sauce. Anik din yung hinaluhalo. Oh, sige ka na bala diya kay man ako gluto ikaw na po itiwas. may sud na naskuan lang niya butang yung cheese. Nakabuktos kong bukton, ane. Hala kag bukto ni mo nga oh sus. Kung gani. Luya. Guys, good morning. Ako na po di guys, si Ruby Provinciana. Japisan di guys nagkuha ko og kuan nga ng kapadyas. Kay ganahan si Nicola ni guys. Sige, hudap. Hudap sila guys kay mani mga hangal lagi ni kuan ja. Si Nicola guys kay namami ka ng espagetihon, hari nga stock. Dijang giluto. Ang isang gibutang is corn beef, hala. Ang sawa ni nak, laki sibin lang ini nak. Nadi corn beef nga laki sibin nak. Mori barato. Ang makunay barato ning laki sibin. Dek Kristil, hipo jud dek Kristil oy. Ni mo asore. Ni mo aso na way lami na na inyong spaghetti. Okay, lari sila nagluto kay kuan. Sayang kuno ang gas, mamahal. Gikuan tanan nimo na kinadaghan og kanang kahoy karong di ma Ayaw na. Sayang kayo kahoy. mo asuman. Piday piday. Di man ni mahong aso ng kuan. Hujup. Di tayhop. Pangan na lang nagpuan. Daghang papel. Ang dali mo. Wala kong pati kay mong kakaon ng spaghetti. Spaghetti guys kay wala gining uli lagi ni Nicole ja ugma guys sa ni sidang ipa check up dito laman sa district kay palagi sildo. Kaya na insan ni siyang bataan ni nga. Okay ra ka? Kira. Pero iganahan na jud ka mag spaghetti. Ikaw na mag-spaghetti. Kanunon kag spaghetti? Day! So, spaghetti. Cheese di ay. Ang cheese ko no day. Wala. Kado silang duha guys. Sarang dyan ang gikuha. Din itong ano. Ay, naku. Ay naku bata. Namin Ay, nga nilain dito. Day, katong kahoy. sit kayo silang duha guys na kayo ng kasundo. Hindi liyo. Ang ganun na ni Femo. Magluto ko spaghetti. Kutsara yung gamiton. Nakasabaan din ka day. Tang-tang dito sa Luya nak nagisi no yung sinina anak ko. Ha? Nagisi lagi ni. Akong sinina po na kay naingana. Kaan na gano'n, inday. Lalo yan. Naman. Tikman ko na. Sarap po Wala yan. ginig dili spaghetti mo, wala ginig pansit. Pansit. Ano nakagalig sauce? Ay na may sus dito nak. Ano sa nga sus? Naaman, sa Para mag-read na siya ka Ano nang yung kay grade? Kita kas mga ano, mga spaghetti like tago sa aga. Nak na mao ba nang imuha nak? Sus. Ano nga ko na, be? Oh, ikaw, oh. Baby. Oh, na yan na siya. Mura po na sa di tagaluto. Violet lagi ng spaghetti na to, guys. Ay, buyilit nga. Kuwang siya kuwan na. Kuwang sus na. Wow! Spaghetti pababa. Ay, kalami. Buyag. Hindi kay bawal man kada na. Hindi ko bawal. Basta mainom magtubig. Sakto lang. Eat moderately. Wow. Tissue. No, nasa ni dito. I'm gonna... Kuha.
Ang cheese nak. Happy na si Cristel. Happy ka na? Bandihadong Happy spaghetti. kaayo, as in nakakataba ng puso. Hala. Yung taba din po. Mga taba ang puso. Hindi, stress ka tapos may masarap na spaghetti. Tapos nandyan si ate. Ang banding mo. Nung ligo mo dagat naghuman. Nahulog dito. Wow. Diba? Daga kay kapajas guys to ah. Spaghetti pababa. Sige pagkuha ng kutsara nimo kay mo testing na makaka. Liwa sa tada guys og kuan. Pikaya. Pipaya. Sus lamira ba ka Luma dyan? gud ana gud. Jakuan siya ka ng Ding. baga. Baga siya. Asa na sige kan? Sa puno. Sa puno. Sa puno sa sabon ma. puno sa kuan. Puno sa lubi. Sa puno sa lubi na makuha. So ato sa ning pagpakan guys sa kinaarang baga ka guys. Arang kalami. Jud. Guys, dama guys kanang nangaon mi og agduha to ah. Ja gabanding ning duha kay malagi na pila ka buwan na mo ay banding-banding. Dapat dante o. Dante apel. Nak pila ka buwan na mo ay banding-banding. Sugod ang klase. Run your up. O si dante na apo diri. August, September, October. 3 months. Abin badak sulan dari sa bulag spaghetti. Si dante ay kalima. Ulaw-ulaw pa. Ngayon ta guys kay kaniya da video kami si Papa day niya mo panipag wanday kay trabaho day ni sila guys. Nandiyan din po happy family. Family daghana mo. Insert duha ka iro kay nanda dito sa layo. Biligo ka? Maligo kay naanad siya gumaman. Sa guys, sagaho guys kay ganahan mo jud ni nag harvest pug ko ganang kapajas. Sa bagaas sa kuan guys una. Mara maguni ang ganahan, di ko ganahan magud kanang nahinog na jud ka adto kanang lata na ba. So usahay. Lata na. Ay down ile. Tagay sa ilig. Ay Dante down. na. Oh, na. Dili. Nja mao na yung video ron guys. Nja guys kay lisod na nga ang taod-taod kay nanay yung patugtog kay nanay ro liga sa basketball. Gani kay hapit nagkuan. Ipanaog unas dan tinak. Dali bin. Isa ka na sa naglaag nga. Sabi ka sa bin. Lagay ko. Asa mas bibi? Nadia. Manda. Lock lang ka. Dagan bibi di sa man ka gani ha. Agda. Ya, sus mo ilaag. Hindi sa abot mo gagdan. Mas like project. Ball. Sus mo ako. Kaya na kay lucky man na sila. Mga pagmang ko sa bana guys. Kung bayad sa speakers. Dante oh. Lumiyan. Hi. Kaya mo makaon na rin. Galaway. Hi. Uy, na yung mga supporters dito. Oh, ngita ni mo asus Dante. Giri. Hi mga viewers. Hi, saka. Hi. Hi. Hi vlog. Hi, saka. Silos mo sigwan. Silos tong duha. Hindi guys, nang mong spaghetti yung nga. Sunday. Luto ni Nicole. Kaya kuha lagi, hidlaw ko na sila. Dugay na sila makakaon. Kaning isa, Makakaon ni spaghetti my birthday. kaning isa kay hindi na magpalabi. Busog na gani ko sa May lamok. Hindi guys, tatawad guys, mag-shoutout ko. Shoutout ra ko gamay. Guys, mag-shoutout ko gamay. Shoutout ko sa taga Mansasa. Susit, Susit. Tagbilaran, si Ma'am Silvana Pitalar. Shout out ko ni Ma'am Pili sa Taghap. Shout out po ni Ginaline Elbera. Ma'am Gina Tadina. Ma'am Marian Pitus from Davao. Ma'am Ilina. Ma'am Ilinita Molina. Hello ma'am. Shout out Ma'am Lordy Saladin, Ma'am Lulu Madin, Ma'am Nita Kusun,
Ma'am Leonora Bungko, Ma'am Janet Caleto, Ma'am Idina Kanyeti, na dyan na sa sige comment sa mga kuan. Pasensya na mo sa ikuan ko guys, kanang sa sobrang stress siguro niya ng tigyawat. Kasi nga na kang bugas. Dya. Ma'am Arlene Wilson, salamat ka do ma'am sa imong sige message na dya. Amping diha sa Amerika. Dya. Ma'am Daniela Pagaran, Ma'am Merlinda Kadiraw. Dya guys, kanang mo lagi to kanang salamat kaadto sa mga tao nga mga maluluyo kasing-kasing nga katong mga ni message na nga malagi si Terry. Salamat kaadto yung tanan. Dya mo lagi niyang buhaton guys, ug balik na Manila. Mangita ko pa maagi nga kanang madali na si Terry ug opera. Dya napug koy number guys nga pwede po nang tawagan o basig makatabang po to kang Sara Duterte lagi kuno tong nambira masig makatibag to hang matawagan dya wa pa ko katawag guys kay wa pa ko'y load nga para pang tawag dya. So mo ni ang video karong adlaw guys kanang kakuan guys kanang mga iro lagi sa kaadto dyan na mga basketball dya kuan marato. Salamat kaadto ninyong tanan, salamat kaadto ninyong tanan jo, di ko magsawa sa pagpasalamat dya katunguhan na ma-shout out. Pasensya na mo kay wa dyan na masuwat tong mga baninjungan kay magil gadali ko guys kay kanang nang laba pug ko dya napod si Nicole Dari guys lagi kanang nagbanding-banding lagi pud sila ganiha ga kanta-kanta dya hapon na pud magpakaon na pug sa mga alaga, luto na pug panihapon. Malagi na hang kinabuhi dari guys, di mahudtan og trabaho. Dya salamat kaadto yung tanan katunga na mention, salamat kaadto kanang kay bawo na mo sa tanan katong mga ning comment kay bawo na mo basta yung comment na tong gi-heart na kay bawo na mo nga gi-heart na. So salamat kaadto din yung tanan sa injuhang pag-comment sang video. Salamat sa wa mag-skip sa mga video lagi guys. Salamat kaadto ninyong tanan dya. Was ko kuan naghimo ko dari mga puti ni Cristel kay ang gihimo kay kanang dayon lagi pud ding atong anak ko magsuot lang pud og kanang malagom nag mga t-shirt bay nga na dyan na sang gibutangan og kanang blue pearl nga blue. Dya sa nang gihimo ganing buntag dya sa nang kuanan guys kanang kusutan sana karon kay man niyang isuot puti man nga t-shirt. A few moments later. Diya guys, ning dung ko deres barbecuehan kanang request lagi si Nicole barbecue. Diya daday si Ma'am IB Marie Silar Birano kanisa siya guys. Sa tao tayo ko na nini diya nga gilibre de ko ni diya og usa ka kanang hita og saging. Salamat ka doon nimo Ma'am IB. Mili sa barbecue. Potang ako barbecue, Mil. Mil. Potang ako, be. Potang ako barbecue, ha? Ha, mautang ko barbecue, Mil? Pila man ako utangon, Mil? Jis ra? Kaya nga no, Jis, bandaghan mamikaon, Mil. Mil. Potang ako, Mil, ka ng chicken. Chicken akong utangon. Malangin sa kasi mo mama. Dali na mama, pwede utang mama Ruby. Ay mami di ay. Oh. Utang ko? Barbecue? Barbecue ra or chicken? Unsa man? Barbecue. Unsa man imong gidulaan? Jiliis? Hino mga julaan na jiliis? Yahay sa kani papa, dali. Nahay papa. Ha? I-play na delete kay dirty na. Plira na niya. Hiwa ka? Masa wala may magluto-luto magula siya. Magluto-luto siya niya. Ay sorry. Ay na siya trapo di ay oh. Naluto lagi niya. Tanawa oh. Galuto siya oh. Itabunan niya ang jiliis kay unsa man lagi marinate nimo ang jiliis kay mo man ang lutoon. Mahilig din sa luto-luto. Hay di ko nimo na kuno. ay napagod na.
Napagod na? Wa man kay kuan. Asa man nimong kalayo? Kalayo. Asa man nimong kadyo? Ang kadyo. Way kadyo? May mong ka. Sa to yung kala. Kaha. Oh, kaha. Asa man nimong kaha? Way kaha. Kay buhol man na siya. Ang diri sa kuan magud kalaha. Asa man ang imong kaha og kaladyo? Kaladyo. Kadyo. Kadyo. So magdungag ka og Na? ay pansit. Pansit ang iyang inungag. Niya si Yisi, wani mo pangita Yisi. Hanate. Ate Yisi. Togo ate Yishi be. Togo ate Yishi. Wala, to asa amo ang Wa, ay lagi nang wala inawa si Yisi kay Bisaya buhol man ka. taga Bohol ka? Taga Talibon ko ina. Taga Talibon ko. Inahay ko diha sa mga taga Talibon. Inahay ko ni Papa nga nasa Australia. Papa Melchor dali. Hi ko Papa Melchor. Dali na. Asa man si Papa Goodness? Asa man si Papa? Asa si Papa di ay? Nasa? Australia. Ano sa muli si Papa nimo? Hi sa ka ni Papa. Asa bahay sa ka ni Papa? Ha? Gata. Nahugas siya. Mahilig siya magluto-luto po. Hala, naluto na Mel. Nasunog na Mel. Hala, sunog dali atawon. Hala, nasunog na. Ay, God, di sa mga. Tabuni. Andito ko sa barbecuehan kay nag-request lagi ni Kulo barbecue. Diya dari ko nagdungag sa kalan guys kanang agang gidungag is mais. Diya nalingaw po gud bata guys kay taga tubigon man to si jang bata. Diya na guys mais ang gidungag. Diya salamat ni kado dani sa mais nga gihatag ni Kuya Junior sa Isoni at Daday diya. Shout out ko ni Mia Chabi, salamat kado sa siyang pagpanawag nga kanang kuan na worry lagi si Johnny Tigris. Diya salamat kado nimo ma'am. Diyan mo itong video karon adlaw guys. See you in my next vlog. Maunmig kuan mais.